Welcome to my YouTube channel. Please subscribe. Sa mga manunod, so huwag kayo magsato sa utang, hindi mawalaan yung channel. Masama na! Sama na sa mga manunod, huwag kayo mawalaan. For Lolo Vlog. O Gayo Bridge. 4,000 na yan. Vlog number 183. No cafe na audio video tayo kumuha ng dito lang sa lot of audio grabe dito okay yun Santo na kilo guys ko. Santo. Kilo ka pira ha. Sige. Kaya kayo ko kilo ka pira. Wala idea. Kilo ka pira. Dadi ha, tukuran na Jollibee ya, tukuran na Jollibee. Saray ka na tira. Santo na maka-istorya. Istorya kalapati. Ay salampati. Ay salampati. Lupad-lupad yun. Okay. Mulupad-lupad pa ng salampati. Guys. Nangda. Babae o lalaki, baligya, koy baligya, pinya, okay di. Nindot na dere, oy! Oh, nindot! Nay, okay nga to. Nindot sample! Naligo ka! Nagkakulay, ligo layo! Oh, layo. Lumos ganita. Hi guys! Ay, malumos. Hindi ko lumos man! Lumos ay, basta layo kayo. Malumos yun, kaayo. Malumos yun. Hi guys! Thanks for watching. Ayo sa, mabayral lagi na to. No, mabayral. Oy, pato ni 4K watts hour. 1,000 subscribers. Kay manghatag. Pero, Asa na push? post ni aron mabot 4K watts hour. Ayaw! Hmm. Ayaw!